abrihan na po ang ikatulong karton. Ate. Mga na ni guys. Abrihan na po ni Big Sticks 01. Ako lagi. Mga na ni ang last nga karton guys, ikatulong. Mo to ang mga sud sa duha ka karton mo na tanan og dapat laptop. Upat ka buok. Kana day nga dyan ka. Wow, ato sa Germany, si Day Mabil. Lami to day kay tugnaw adto. Sipag kay arang kaigang. Lingkod ba lingkod? Di ni mang. Hi guys, gabrihan na pod. Ikatulo. Uli mo din ay. Uy, di ato. Unsa po na day kan ni? Mga nandot. Mga bago. Oh. Tan tanan tan. Pangadyan ni kalangga. Sure jud ko. Kala langga. Langga. What's up? Ay. Langga iparis tong itom. Iparis ang itom. Sandal. Barangay awate. Kumo bas. Wow, naigong na guys. Kay na may mga laking anak ni Big Stick si Ruan. Wow. Salamat, sponsor. Yeah. Kana siya yung mga laki guys. Ay, huwag naghangin long. Jarang. Ay, mapil na long. Ijan na day mapil. Nagto di na magamit. Ini satu nih ini nih taas. Maka kawan-kawan. Nih lubuk man siya kay ikaw kay taas. Sige. Tangan. Nalong. Ay, ganyan na film ni. Kamama ni. Wala pa na nootir nulong. Ano ah? Udah. Tunggu. Long. Pakai skinny. Long. Kana long na. Magagamit na. Nakakita na juga imo ha, chow. Arang kahumpat. Long kani long dia long. Kani. Arang sakto ha dud. Timbrog is. Uy, di imo te. Murag nindot da aja kag lugit. Day judit ni. Di imo di sa anak. Ganakay ngani se. Se. Masih ganahan si dia. Imo na dud. Enggak ginjor Baga. Injo harapan ni long. Ante agi kau. Ala uy. Ay, nakakay. Ganahan ko ani. Salamat ka Ajo. Guys, dapat adi ah. Salamat. May Wah, chocolate. na apa po? Wow. Malinang mga bata ba? Abay na. Wow, unsa man na long diaper. Ay, ganyan. Judit na. Nanay. Wow. Ala sa ijang nan mama. Adult ni adult. Nanay mama ni Daymayla. Si Nang Tasya na sa puti na imong diaper na gikan sa na diaper gikan sa La Familia Bulanos para ni Nang Tasya mama ni Daymayla. Salamat sa La Familia Bulanos. Dia po si Along Janjan na ijang laptop duha ka buok. Wow, na isa na. Kami na mo kay taas ba? Wala daw kan dalawang turn.
Jacket. Gamay man. Kana lang, ensa pa na day. Sa tunay nga siguro man. Ano na? Nindot day, nga dyan yung mama ni mo. Eh. Kana lang, lami anong lasa. Ikaw ante, kasi kung maaral na mo. Nindot. Pag ikaw, pag Judith. Kana po. Ano? Masig kuan ante. Mura man. Kasi may pangkuhanan niya. Tara. Kana day. Mao ni guys, ang suot sa ikatulong karton. Kaning ipang naa mao ni si Ja. Kanina Kadi apa guys? Oh. Ah, Mao ni ang suot sa ikatulong karton guys. Dipalit ang daghanang grasya guys. Salamat kini ning grasya. Nang abot gikan sa La Pamilya Buhulanos sa Salamat din. USA, California. sausage oh. Grabe guys, ang auntie. Si La Nonoy, si Preng, Inse, Auntie Flor, si Dejuna, si Auntie Mer, kitsa pa. Daghan pa dihang mga kaantihan, mga igagaw. Tanan, shout out ninyo diha tanan. Wow. Na-spam oh. Gutom. Wow, spam. Diya, napa-spam isa diya. Oh, dugana, napa-sausage. Auntie, upaliton eh. Oh, grabe pila naman mga. Grasya dyan ni auntie. Mo, auntie. Grabe na. Grabe. Nesquik oh. Arag Nesquik. Upat. Ada apa? Dibay. Haleluya. Kuratan na oy. Jarah. Pria bujak naghana ah. Halang package ni ikan ni auntie na ha sa California, USA. Ngagi regalo ni Kickstick Siruan mao ni si Ja. Rock and roll og buhok. Salamat ante. Tapay arang nagalang chocolate ah. Wow. Bobby boy. Silang enggak. Tay kang ina ah. Don't forget to subscribe. Ya, si Day Judith jang asawa ni. Mo ni asawa ni Kickstick si Ruan guys. Ya si Day Judith. Ya si abatang Day Bigel. Spam guys oh. Spam. Balik. Spam. Sama langga. Yung pinana langga. Okay guys. Tagihan ka ajuk package guys no.
kasi ang auntie Nina Girls mix video, guys. Yes. Hmm. Salamat kayo guys. Salamat! Shout out to our mga kapatid Hmm. sa USA. Yes, salamat. Oh, wala to guys. Daghang salamat. Ug palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Ug kang Nina Girls Mix Video pod ipalihog sa pag-subscribe. Daghang salamat kaninyong tanan.